kausan ako estudyante, dako siya nga estudyante, yan na siya classmate na gamay sa gayo, yung daklon pero itong gamay, yan di ra taon mo reklamo ang gamay, saan niya pag reklamo nga dako mga classmate. So kung giingnan tong dako nga classmate ko, imo ginang usbon, ako pong buhaton nimo ang imong gibuhat niya, mas mayud nga ikaw kabaw ka mo sukol. No, nga nindot na ha na mga palaban, pero di man ko ka pirmi nga na ay makapangayuan og tabang. No, so balik ko to kung estudyante nga dako ayo niya yang classmate nga gamay pirmi ginya daklon niya pirmi. So akong gibuhat, akong giingnan ng mga classmate niya, makita nga niya nag-usabi sumbong na ko. So na ni sumbong, sir, yan na pong gidakol yang ang sikuan na itong gamay lagi. So kung giingnan, sige, akong gisulti nimo kung imo na buhaton, ako sa nabuhaton nimo, pero dili ako ni dakol. Ako ging gipabaws, dili pwede nga maanad ang dagko kay dagko sila, ilang dawgo na gagmay, ilang dawgo na week. Ako nang nadawat na kamaturan na sayo pong gibuhat sa una, kay I pray on the week, pero dili maayo. Ano man, basing gamay pa na siya karon, basing kadakuan na mas taas pa na nimo, mas dako pa na nimo bata. So kado ko siyang gipabaws, kung unsa kasakit ang iyang gihatag nimo, mao nga sakit ang ihatag nimo niya aron mabati niya nga dili day nindot ang iyang gibuhat. Yan ni ibaw sinay gyud. Kung nga na rin gihatag nimo, dili pwede nga magsalig ang mga dagko nga di ka musukol, no? If you're weak niya, dili na to pabawson ng mga bata. Magdahom sila nga wala ra okay ra tong gagmay, pero dili lalim ang mabuli. Kung nakasuway ka na bully ka, I'm sure makansabot ka sa kong gingon ron, bili sa'yo.